Mag-ila-ila sa diay ta kay wala pa man ko kaila nimo. Ako diay si Burakdat. Ikaw, unsa may ngalan? Ako diay si Minti. Dayon akong angga, tawaga lang kog Mintog. Okay pod kaayo imong ngalan ba? Panahon pa nang Magellan ug Lapu-Lapu. Lain pa ako ah. Tinud-anay gyud na imong gibati diha nako. Promise, tinud-anay gyud kaayo ni ako, Burakdat. Pwede di na lang ta magtawagay sa atong ngalan? Sweet na lang ang atong tawagan atong duha para nindot. Okay, naabot na kita diri sa among balay. Uy sweet, unsa man ko ni pagnaog diri? Dili ko kabalo. Naog na. Dili ko kabalo mo abre. Ay sorry, kadyot lang ha. Luoya pod oy. Kanindot sa balay. This is my paradise. Thank you, Lord. Hala, na iro. Na di si binuhing iro ha. Ah, isog ka. Patay gid ka karon. Di katkat ko dare. Tangan ka na ko inigawas nimo ron. Karon ra gid ka. Ah, multo. Uy, ako ni Sweet. Nantaway ko, tangtawon ako niya, dili man ko multo. Oh! Ayo, Sweet, kay dili man among hilabot. Mamaak lagi ng iro, Sweet. Relax lang, Sweet, ha? Kay salida ra na, okay? Uhaw po magikaay tubig. Ah, diya na lang ko magkando sa ano ng pispan, diya na lang ko moinom. Sweet! Dili na mainom, Sweet. Dili na mainom, please. Dili na mainom, dari ta. Ah, dari. Kani mo yato ang tuslokon. Kani pod sa ice. Oh. Ah! Kani mo mainom, Sweet. Oh, tilawi gani. Bugnaw kay na. Na, giganahan ka, Sweet, no? Bugnaw kay Sweet. Gikulangan pa kag inom? Gihaw gid kay ko, Sweet, kay ginamos akong sudan ganina, Sweet. Abri sa langga be. Hehehe. Nganong niani pa man ka dire? Gusto na ko nga mag-ayos ta, magbalik ta. Bisan pag unsaon nimo pakiluoy nako, dili na gid ko ganahan nimo. Salamat na ang daan sa imong gipanghatag nako. Hey, okay dai kay kano? Kay ikaw rin nakasakay sa auto. Nabasa ginugay ka. Luya oy. Nabasa gyud ko tungod nimo, mag-unsa na lang ka ako ani. Wala gyud ko'y labot ani. Saon man ikaw may gipili sa akong asawa. Bisan mong gugunsaon, mas gwapo mong gud ko nimo. Ah, sige, gwapo gyud ka. Dagway nimo mura kag engkantong naulanan. Ha? Langga? Unsa? Asa man gikan nimong gihatag nako, ha? Sa ako ah. Nganong puros man ni icing nimong gihatag nako? Unsa imong pagtuo nako? Iro? Mahal ba yan akong order? Mahal no? Ah, please, ikaw kaon na na. Ngano man akong kasukan nga dili man ako naghimo ani. Unsa may palit ice cream? Birthday cake? Nga puro man na icing? Palpak kay kang tawana ka. Wala na jud, dili na gid maulian akong asawa ni. Ilisa na gid ko aning gabahag. Luya kay nimo, inom sa tubig oh. Ug wala ka naabot sa iyang kinabuhi, dili mi mayon ani. Klaro lang. Wala jud nako tuyo ang may gugmay mo asawa nako. Ah, dili na na nato nahasgutan. Kay ikaw man gid ang gipili niya. Ato na lang ning tabangan og kaon ning cake nga para unta niya. Ato na ning hotdog. Sige, hungit na. Kay ikaw man ang gipili niya, ampingi siya ha. Banat ko kaon ani kay ako ra bay kapalit. Mahal ba kay ini? Yaw kabala ka ako siyang panggaon. Yahay kay ka sa akong asawa kay wala pa ginako na siya nauran og ayo. Dalo ka? Kumukayo mo haning cake? Ah. Oh. Hoy, dili pa ka ganahan mo uli. Pwede, gawas na. Nagka-stricta man kay ka. Tungod lang aning tawa na. Imo na din kong pagawason. Babay ngoy. Babay pod kagiron. Gago! Sweet, panglock na riya. Ayaw na to, pasudla ko, mubalik pa siya. Ma, naman lagi ka. Ano nagawa mo sa anak? Sorry ma, pero dili na jud ko ganahan niya. Sorry jud kayo. Iyaw ka bala ka ma. Wala mo'y apil sa among away. Unsa may sala niya nga imo man siyang diyan? Dugay na kong ilantos niya ma, badlongon kayo. Iyaw ka bala ka ma. Dili ko makiglain ninyo. Tagay siya laing chance anak. Please. Dagan ang chance nga akong ihatag niya ma, pero dili na gid ako makaya. Kabalo na kong tanan. Tanaw imong ibulagan ang akong anak. Tungod lang sa kanang usa ka tawo nga ignorante. Imong gibaylo ang akong anak nga graduhan. Tinuod na. Pero mas maayo pang walay grado kay napay batasan. Kaya ano di akong anak, walay batasan? Nagpa-eskwela ako na siyang tarong. Mo siguro ni gikabuangan na ni Bayana. Sus, dagway aning tawana. Dagway pa lang, suspect na. Nak, mo na imong gikabuangan na tawana? Sus! Pwede ma, ayaw na panghilabot ug unsa nga akong kinabuhi. Ha? Nantawar ko ng dagway anang tawana na. Chupa pira na iyang giapas diya nimo. Unsa may imong pangita diay? Nga dako mong punta ko og bunal akong anak. Sus, dagway gid aning tawana murag ripis. Madam, inom sa tubig basin giuhaw ka. Sus, kadlukan magiting dagwaya. Nak, wala gyud kanghadlok ka ng tawana. Mura man og ripis og dagway. Ma, ayaw nagkabalakan ako kay wala na mi si mga anak, okay? Kanang tawana nga ako'y pasulod dire, kabalo na kog unsa siya. Sigurado ka? May ka na siyang tao? Ha? Ayaw kabalakan ako, ma. Kung ripon ko niya, naman po ko ikatahan niya. Oh my God! Wow! Unsa to yung ingon? Nakaikatahan? Tarungan lang yun ang kuha na? Oh, natawag mo ng dagway ang tawana. Dili ka saligan. Nawala kayo sa akong sweet, mahigda na lang ang salog. Ayaw ka balak ka sweet, makachupa pera lagi ka na ko kadugaya. Oh, buntag na jud. Ano may adlaw? Wala na itamsi. Karon ra gyud ka. Sugba gini mong labas ng tamsiha ka. Hala ninaog sa ubos. Kining PC be. Diri ko moagi. Asa naman tong tamsi? Hala na may cross naglupad. No, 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 no. Unsa? Ipalibor ko ang mga sakop nga walay saktong sweldo? Mana ko diha, ako na silang atubangon ron. Hulata ko ninyo. Unsa inyo ko inibor? Kay ngano? Kulang akong sweldo nga gihatag ninyo? Nga kulang man po ninyo gitrabahoan diyan ako? Mga piste mo. Hoy ikaw may tigsweldo? Kulang imong gihatag nila? Ingon mo ning daddy, ma'am, nga katunga rang gihatag sa sweldo kay ang katunga usa ka bukag nga kamuti ang gihatag sa ila. Hala, naay saging. Kanindot sa saging. Ah, kanon ako ng isa be. Ah, hala gahian ni Kubol may sagingan ni. Uy ayo, gwapo raw tang hinuga. Ah, kini na pong bayabas be. Ah, gahi magyapong bayabasa. Nakubol gyapon ng bayabas dire. No.